Okay, welcome sa ato ang YouTube channel and FB page. Nandito naman ang iyong lingkod, si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. Welcome to my YouTube channel, Mary67 and FB page. Atong subject mga kaigsunan under sa the main theme, the gospel of the kingdom is for your sake he become poor. For your sake he become poor. So muna ito ang subject karon galaigson bulan sa January pizza designs o gahapit na usab na tapos ang January o supposed to be December unta ni nako i-vlog pero tungod sa kabisi so nahimo nang January na ang recording. No, makita diri sa ako ang thumbnail nga si Jesus diha nagpakatao sa pasungan sa mga hayop, no? So looy kayo ang kahimtang igalaigson nga siya dato o nagpakakabus aron kita mahimong dato. So muna ang greater love has no man. Okay, ato nang sugdan sa pag subay-subay o paghisgot o pagtalakay sa ato ang anang gitawag nga subject, for your sake he became poor. For your sake he became poor. So dinhi mabase sa duha ka main golden text nato igalaigson. There is a 2 Corinthians chapter 8 verse 9 and James chapter 2 verse 5. Ug ato kining pamalandungan ining takna. Hinaot nga ready na ang inyong mga gadget alang sa pag view ug sa pag pamati o ubanta sa pagtuon o sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna. Okay, matod pa sa 2 Corinthians 9:8. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Sa Cebuano, kay kamo nasayod na sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan tuod siya dato, siya nahimong kabus alang kaninyo aron nga pinaagi sa ihang kakabus kamo mahimong dato. Laygon ang pulong si Ginoo atong nabati o nabasa niining takna. Dugang pasahi sa Biblia dinhi sa James chapter 2 verse 5. Hearken, my beloved brethren, had not God chosen the poor of this world, rich in faith and heirs of the kingdom which he hath promised to them that love him? Sa Cebuano, matod pa sa Cebuano, mga hinigugma ko nga mga igsuon, patalinghugin ninyo, wala ba pagpilia sa Dios ang mga kabus sumala sa kalibutan aron mga dato sa pagtuo og sila manununod sa gingharian nga ihang gisaad kanila
niadtong mga nahigugma kaniya. Paganinduta sa pasahi sa Biblia higalayson. So makita dinhi nga grabe nga pakumbaba sa ato ang manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. No? Siya iyang gibiyaan ang iyang harianon nga ang iyang trono o ni sulob siya sa tawhanon nga kahimtang, iyang gihukas ang iyang pagkadios o iyang gipili ang pinakaubos nga kahimtang nga diin natawo lamang siya diha sa pasungan. Arang-arang pata kay natawo ta diha o naanak ka diha sa balay, no? Daghang nag-asikaso ang uban dito sa ospital, no? Nga diin daghang mga doctors nag-amuma, aircon pa. Pero si Ginoong Hesukristo nasa linya sa maong poverty o ang pasalig sa Biblia, siya nahimong kabus aron nga kita mahimong madato. So mao na ang dako kayong gugma nga iyahang gipakita nganhi kanato higalayson. O matong lantaw ang iyahang dagway dili pud siya ambungan. Matong basahon ng Isaiah 53, no? Imong basahon ang whole chapter, nag-isgot na, nagpunting na sa pagpakatao sa tuang manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. So wala siya katahom nga ingon nga tinguhaon sa katao. Ang tanan nga makakita kaniya nagalingo-lingo, no? So muna nga wala siya gidawat sa mga Hudiyo o walay daghang nagmahal niya. Pero pasalamat ta nga adunay salin, no? Mga apostolis mo nahimong salin o the remnant shall be saved. O nahimong natagaan ta og chance, no? Nahimong natagaan ta og chance, an opportunity, privilege tungod sa pagkagahi o sa maong pagsalikway sa nasod sa Israel, mga kaigsunan. So mo na nga ubos ang kahimtang. So walay katarungan ang pobre nga dili moduol kang Kristo. O wa po'y katarungan ang adunahan o dato nga diin dili siya makaduol sa atong manluluwas. Mo na mga kaigsunan, nindot kayang pasahi sa Biblia. Gipili ang pobre, no? Matod pa dinhi mga hinigugma ko nga mga igsoon, patalinghogin ninyo. Wala ba pagpilia sa Dios ang mga kabus sumala sa kalibutan aron mga dato sa pagtuo o sila manununod sa gingharian nga iyang gisaad. Now mo na mga kaigsunan nining takna, dapat atong datuon ang ato ang dato ta diha sa pagtuog pagsalig nga ang gingharian sa ato ang Ginoo ato gid kining mahit, ato gid makasulod gyud kita tungod kay ipanunod, no? Ato ang Ginoo matod pa sa English nga and heirs of the kingdom which hath promised to them that love him. Muna nga kung unsa kadako ang gugma nga gi-demonstrate sa ato ang manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo, dili ka tupong, no? In return ang ato ang paghigugma. Now ang uban gagmay ra gugma, ang uban dagko gugma pero wa gyud makasuon sa kining gitawag nga gugma sa ato ang Ginoo, higher level diha sa gugma sa paghatag tungod kay gihatag sa amahan ang ihang bugtong anak, no? Ug kung atong atrasan ang kining golden text nato dinhi sa 2 Corinthians 8:9, matud pa dinhi nga sa Cebuano, kay kamo nasayod na sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan tuod siya dato, siya nahimong kabus alang kaninyo aron nga pinaagi sa iyang kakabus kamo mahimong dato. So bali atong makita dinhi nga adunay exchange, mga kaigsunan. Adunay kapalit og sa iyahang gihimo ngani kanato
aron lamang kita masalbar gikan sa pinakaubos kanang gitawag sa English nga abyss, no, into promotion. Naamang gitay kining gitawag nga promotion gikan sa kaaway, higala, servant, dayon friend, dayon brethren, dayon mahimo ka nga maghari uban ni Kristo o kanang mahisama puta himuuntang Dios, no. Mao na ang promotion nga atong masabtan dinhi sa balaan nga kasulatan. Okay, ato nang ipadayon ni Galay Gison ang ato ang main subject, for your sake he become poor. Duha ka pasaya sa Biblia nga diin na related kini og ato kining pamalandungan karon, kining gitawag divine exchange. Unsa man ning divine exchange nga diin kung kita nikagat og nagtuo og nagsalig og sold out kita og atong gidawat ang maong doktrina ni Ginoong Kristo, so mahimo nga i-adapt kita mga kaigsunan nga naa ni sa Israel kaniadto in the flesh og nahimo kining gikuha gikan kanila og gipasa kini sa iglesia matod pa sa Romans 9:4, who are Israelites, to whom pertaineth the adoption and the glory and the covenants and the giving of the law and the service of God and the promises. So niya pud ni sa iglesia nga gitukod sa ato ang Ginoo higala igsoon. Kining word nga adopted mga kaigsunan, pagkanindutan ning word nga adopted, no, kana nga giadapta nga mahimong kabahin sa divine kingdom o divine nature sa ato ang Ginoo. That is a spiritual wealth nga diin ato kini nga mapanunod, nga diin gipasaylo ta o gitawag adoption o kining gitawag eternal life nga diin ihatag sa Ginoo niadtong matinumanon, no, nga diin nga nagatanom kanunay diha sa espirituhanon nga mga butang mga kaigsunan. Now ikaduha, motivation for giving. Unsa man ning motivation for giving? Now atong Ginoo kaning gitawag nga generosity to others should not be motivated by guilt but by the grace of our Lord Jesus Christ. So kung na-motivate kita sa paghantag, no, diha sa unsay naa nato, kinahanglan nga na-motivate na pinaagi sa grasya diha kang Ginoong Kristo, no. Kung kanang gitawag buhat sa grasya, dili kini na-motivate sa kining gitawag guilt, kanang gitawag bayad o sala, no. Diin bayaran kumbaga nimo. Kasagaran kining tao kung tagaan ka mohatag pug ka, no. Pero kung ang kining paghatag nga example ni Jesus Christ, no, nga diin magpakamatay siya tungod sa iyang higala, so walay laing nakahimo ana, no. Kung naa mga tao pero di gyud makalas sa gihimo sa ato ang Ginoo. Mao na mga kaigsunan na atong antuson kung unsa atong kahimtang karon. Wala tay daghang propiedad dinhi sa kalibutan, dili ta sikat, dili ta popular, wala tay daghang kwarta pa na imong nahibal-an nga gipili ka, isa ka nga napili sa ato ang Ginoo aron nga mahimo nga manununod sa gingharian. So nindot kayo mga kaigsunan. Now sa law of giving mga kaigsunan, atong makita dinhi nga ang Lucas 6:38 matod pa ni paghatag kamo ug kamo paghatagan, taksanan nga maayo, nadasok og natantan og naugdo hangtod nga muawas, igahatag nila sa inyong sabakan kaysa maong taksanan nga inyong gitaksan pagatakson usab kamo. Grabe kayang Ginoo magatimaan mga kaigsunan. Kung dako kag hinatagan, so dako po kag gugma diha sa Ginoo. Og ang imuhang takos, no, kanang gitawag taksanan. Unsa kadako ang taksanan nga din imo kining gipahigayon alang sa Dios, no, sa imuhang paghatag ngadto sa time, no,
anang gitawag nga daghan kay taga kining gitawag lantaw nga time lang daan atong ihatag sa Ginoo o ato ang talento, ato ang kining gitawag material things. So adunay taksanan mga kaigsunan, kung unsa kadako kung unsa ka gamay diha pug ka basihan mga kaigsunan. Muna nga ang dako gugma dako po naghinatagan, pero kung gamay ka gugma ni Kristo Jesus gamay po kag hinatagan. Sige kag absent mo na mga kaigsunan, dili nimo ihatag ang full support gyud sa maong adlaw. Gipangayo sa Ginoo sa isa ka semana 7 na kadlaw ug unom ang imuha, isa lang ang sa Ginoo nga ihang gipangayo. Mao na nga diha usab ka basihan mga kaigsunan kanang gitawag nga law of giving, no? So kinahanglan nga na-motivate ang ato ang pagbati ang atong kaugalingon diha sa paghatag nga diin ang si Kristo mao ay atong panag-ingnan. Now, muistog ta mga kaigsunan, dugan pa nga punto dinhi sa motivation for giving. John 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan. That is God's loves generously. So madagayaon kayo ang gihatag sa Ginoo ayang gipakita nga gugma. So mao na mga kaigsunan, si Ginoo Kristo mo ay nagpasiugda o dapat kita matakdan punta sa maong gitawag generously nga paghatag mga kaigsunan. Kaya unsa ang imuhang gitigom, wala daw na matod pa sa 2 Corinthians 8 ba to? 8:9 nga ining gitawag nga o nga daghan nga imuhang gisibings, wala man daw pud kuno na siya na hingapin. Tung gamay rag sibing wala pud nakulangan. So inana mga kaigsunan ang principle of giving. So dugang pa sa 2 Corinthians 9:6, apan kini moingon ako, siya nga nagapugas og tagidyot magaani og diriyot, og siya nga nagapugas og dinaghan magaani usab og daghan. So mo na mga kaigsunan, gihigugma sa Dios ang katong cheerful giver, tong malipayon nga naghatag og basi ra pud sa iyang kapasidad og kung daghan ang imong lagi nga gitanom, daghan pud ang imong pag-aanihon. Ang paghatag mga kaigsunan, ang Dios mo balos niya na muna nga sa unahan, blessed to give than to receive. Maabutan niya nga punto karon. Dugang pa mga kaigsunan sa Lucas 12:48, apan siya nga wala mahibalo og nagabuhat nga sa mga butang nga angay sa mga hampak, pagabunalan lamang og deriyot, og bisan kinsa nga gihatagan og daghan ang panilingon kaniya og kanila nga gitugyanan og daghan ang pangayoon. Now, having much requires much. So mo na sa English. So mo na mga kaigsunan, no, kung gitagaan ta og dakong responsibility sa Ginoo, so nag-speak pod ang Ginoo nga dako pod ang gi-speaktar sa Dios nga ato pud ni nga iuli o ihatag ganto kaniya. So muna mga kaigsunan ang pasahe sa balaan nga kasulatan. Mo nga sa Acts 20:35, I have so you all things, how that so laboring you ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. So more blessed to give than to receive. So kanunay nako ning ginabalik-balik mga kaigsunan. Ang tao dili kabalo maghatag, sige ra og pangayo. So wala gyud siya, dili gyud siya mag-uswag o wala gyud siya pag-asinso. Kay kining badyaw, no, ata sige ginagpangayo di nakabalo mo hatag. So wa gina sila nga dato. Pero kung ikaw
dako kag pagtuo, no? Ngalagad ka sa Ginoo o gianhi ta sa Dios, gipili ta sa Dios aron mahimo tang dato diha sa pagtuo. Na dapat unahon nato ang pagkadato diha sa pagtuo, pagsalig sa mga saad sa Ginoo aron nga din ang Dios magabalos, no? Unsa kadako ang taksanan nga imong gitakos, mao pud na ang basihan sa Ginoo nga mubuan ka sa Dios, no? O sa mga panalangin kung ihaman tang itugot o tugutan man ka nga wala na igong kabutangan sa pagdawat sa mga material blessing, so why not? O kung wala ka gitagaan og daghan pero nakasiguro ko nga din himuon kang dato niya spiritually kay ipanunod sa Ginoo ang gingharian, usa ka nga makapanunod. So mo na ang pinaka nindot mga kaigsunan. Dugang pa diri sa Bible sa Motivation for Giving, matod pa sa John 15:13, greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. So mo na mga kaigsunan itong makita this balaang kasulatan, mo na pinaka-highest, no? Love is the highest level of giving. Matod pa sa Cebuano, gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa, nga ang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. So si Ginoo Kristo lang nakahimo niana mga kaigsunan. Muna nga mag-level up ang atong relationship ngadto sa Ginoo, o gikantas kaaway ihatang gipasaylo o gihatang gihimong servant. Kung imo nang malabangan, mahimo nato siyang higala tungod kay iyang gihatag ang iyang kaugalingon lukat, no? Puli, no? Dahil sa ato ang diin adunay a divine exchange sa ato ang kinabuhi. Muna mga kaigsunan, ang last ikatulong nga punto, true wealth is kinang gitawag the riches are not material but spiritual, focusing on our position as a children of God and heirs to His kingdom. So mo ni ato ang pamalandungan mga kaigsunan pag-ayo nga gusto sa Ginoo nga mahimo tang dato, no? Sa iyang pagbalik tungod kay iyang ipanubli ang maong gingharian. Ang gingharian mga kaigsunan kung ato ang lantawon sa Revelation 21 hastang ninduta mga kaigsunan tungod kay ang dalan lunlon bulawan, dusi na kadalan nga lunlon bulawan, nga dusi pud na kaganghaan nga pirlas ang ganghaan, jasper wall ang paril mga kaigsunan. Ingon ni ana ta kagalanti o ka luxury ang gingharian sa ato ang Ginoo. O kung ikaw apil sa manununod, nakapasar, being heirs, wala na gyoy sa no? Taas no kahit kanino ka na mga kaigsunan. Muna nga di nato iksapayan ang maong sitwasyon nato sa atong pagpangalangad. Dagan kayo ang mga hamon o challenges sa ato ang kinabuhi. Arlos dili na nimo makaya, pero ang pasalig pasahi sa Biblia sa unang Korinto 10:13 nga walay mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi kadto ra pong makaya nato. Kaya ang Dios nagahatag og kontrol, no? Siya nagahatag lutsanan aron nga kita makahimo sa pag-antos. Tungod kay ang pag-antos mo na keyword nga magahari uban kang Kristo, no? O makasulod ta sa gingharian. Muna nga si Ginoong Kristo, siya nagpakakabos aron kita mahimong dato diha sa gingharian, o ngani gipili sa Dios ang mga kabos aron nga mahimong dato diha sa pagtuo. O kung dili ka mamuhi sa imong ituhan nga ang gingharian mo ipanubli sa tuwa, may atong mapanunod tungod kaya dato ang ato ang amahan nga langitnon. So your dreams becomes true. Mga kaigsunan, wala naman ko'y igong panahon, hinaot nga
na bless kamo sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo o ginaot mga kaigsunan nga atong ipadayon kini sa next nato nga kini nga pagpahinabi diri sa kahanginan o ginaot nga daghan mong nakuha sa ato ang pagtuon mga kaigsunan. O gayag kalimot sa pag subscribe sa akong YouTube channel Mary 67 o kining mindful moments sa akong FB page, to like and share mga kaigsunan. Kung aduna kay gamayng aid para sa maong itawag nga programa mga kaigsunan, so na ako'y GCash din verified kini 0939163348. So sa di pa ko mo manamilit na kaninyo, shout out sa tanan nga Luzon, Visayas and Mindanao, sa tanan nga mga kabinanted pastors, kabinanted churches. Ang Dios manalangin kanato og hold on ta og di ta mamuhi og hugot bakos tungod kay ang atong manluluwas hapit na gyud na magpadayag dinhi sa kalibutan. So mga kaigsunan, bye bye for now.